lang hilin eh. Madong buntag, madong adlaw sa tibok kalibutan, og salamat Lord, salamat sa grasya, matag oras, o pitag minuto, pitak-pitak pa itong matag adlaw. Karon di ay matuk, please maribuhok, kay magkuha mis tangke. Gasolin katong gibilin des, o katong gidabi to nila katong dito may Balinsya, nakahits maggasol, kuha na laman to daan, kay karon di ganang hilin, kuan laman burnin na lamay izahang dadun kagabi pa ito dari laging di atong lugar di man ta ka basta-basta makapangahoy na mo sa atong lugar nga sabi siya nga bisag asa mga huyo may mo sita daring lugar ha lahi mo nang kinahanglan jud kag diskarte kag asa ka kay di ka kapangahoy labi na pilare mo nagduta imo rang igo lang din na simbay hindi ka kapangahoy di pas alis nga sa asang silinganan pwede ka mangahoy dili lahi labi lang ipanglabat ng ilahang mga kadutaan mo nang ija-ija man nagitag ang mga tao ija-ija man nagid kanang naibitaw kanang danang kag sa alis siya pa bisag asang lugar ha pwede ra mangahoy bisag asa katunong mamit kag mga kahoy way mo sita dari lahi masihili na kay diya ang agjang tanggi matong pag birthday ni birthday ba to pagkatapok na magbalinsya ditong class Mama Julie nagdamag tricycle mo nang giya manghits ra ag tangki sayang lagi pud wa mahits ag burner tong time kay sila pagdalisod pagtabok sa tangki padung sa Balinsya ang namadul magtangki na dana daka tong burner pud ang punidya kay agani gong tangki lisod mo gani sakay og mga seroan kay jagma mabuto manang kuha na mo karon na tumig maribuhok magkuha lagi sa tangki kay inja pud siguro maginod na po uli og alisya kay Lunes na ugma kay insat po to na si kuan mampintak o tanah siya og lalaba ko kay basin murder dito madula man kaluyag day murder siya og budbud baron ng sani diha kay chat man gabi nang tanang kahapon ta isuot man to sa budbud manang karon iguli na hagi kan magkuas tangke mo agirod na pugog alisya Julie may pista gusto may makaon niya di dari ba pasyon
Yung gikulong man ang iro. Di, wala, yuktan. Yung yaktan man. Di ang mekaniko niya. Kuha na, gaadyo na sa motor. Sanay itong motor. Madong buntag, madong adlaw sa tanan, adlaw Domingo, naglago, di ako sila Sister Julie. Mama Julie di ay, di ara. Salamat. Gidadaan mo, sinangag, nagdilubok. Nilubog ko na sinangag. Nilubog ka, Bugot ito bay. mo tutuin ha? Totoo eh. Di ara, nakakaanap po kong kamote. Bitaw, nga rin may kay, naman na may kuhaan namang kuhaan hirlin. Kaso na kay, kuhaan. Kaso na kazugway. Pwede nga ganda to sa kataos nila. Ako'y naandam nga pamahaw, wagang andam kay saging. Kumusig. Kamuti pa yung pamahaw, hindi ka naman simba. Mo naman yato. Hindi doon agra mo na mo daan. Gabi eh, kaya rong manimba may kadlaw, niniguli na yung masima. Nung kadlaw man. Christmas. Kadlaw dito na. Oo, maso ng kadlaw yung kaya rong wapatay ma. Ang Christmas guys, kung nila alas 6 media man. Okay? Ang mga dari kayo, 1, 2, 10, 5. Nagpipasok saging, lagto na bang saging, mali pa ila ka na ilang saging. Isa na ito kapunuan na ito. Kasi saging kay Binso Kaado, lupig magsaging sa Alicia. Hala? Rin makuha na saging, mato pag maribuhok, kaya pa dagang saging ng liki. Ato 40s nang dabadag hantong saging? A few moments later. Yan na ko kahilin, salamat nino. Gihangat ko sinabak da aring kuan niya. Huwat na lamang ko gano'n sa silin mo anhe, makatudad tong kuan. Tong Paris dani lagi, kaya anong di na magkapuliki o pangahoy. Kasi lang po yung matubil dani, hangag kinsa matubil. Diyan ako, nakaulin ako dali. Kung gihangat lagi yung hangag ang ilong sinabak. Isod, hindi magbitbit nga ni. Madugaling kaya na, do nang maribuhok kay sa Valencia o sa Garcia Magikan mo nang salamat. Kay nakauli na kong balik na ari sidang pajag. Salamat ka adyo. Kita-kita lang ta sunod pohon o sunod lakang asang paglaniron madung murag mauli lay ko Alicia rong hapon siguro.